Oktubre 30, 2022, ikakatloag usa nga Domingo sulod sa tuig. Unang pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sa imong atubangan ang tibuok kalibutan, daw usa lamang kalugas nga balas. May gibug-aton nga lugos gani makapalihok sa mga timbangan. Usa ka tulo sa yamo diha sa yuta sa kabuntagon. May igo ikaw nga gahom sa pagbuhat bisan unsa. Apan maluluyon ka sa tagsa-tagsa. Wala nimo tagda ang among mga sala o gihatagan mo kami sa panahon sa paghinulsol. Gihigugma mo ang tanan nga ania. Wala ikaw magtamay sa bisan unsa nga imong gibuhat. Kung wala pa nimo kini higugmaa, una sa tanan, wala unta nimo kinihimua. Unsaon man paglungtad sa bisan unsa, kun dili ikaw magbuot niini. Unsaon pagpadayon niini kun wala pa nimo kinibuhata. Nagtugot ikaw niining tanan nga maania kini, o Ginoo. Tungod kay kini imuha man, o gihigugma nimo ang tanang mga buhi. Ang imong espiritu nga dili mamatay, anaa sa tagsa-tagsa kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ikaduhang pagbasa. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Tesalonica. Mao kini ang hinungdan nga kanunay kaming nag-ampo alang kaninyo. Nangamuyo kami sa atong Dios aron himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo. Hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom, tagbawon niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy, ug hingpito niya ang inyong buhat sa pagtuo. Niining paagiha, ang ngalan sa atong Ginoong Hesus mapasidunggan tungod kaninyo, ug kamo tungod kaniya. Pinaagi sa grasya sa atong Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagtigom kanato aron pagpakig-uban kaniya. Naghangyo ako kaninyo mga igsuon, ayaw kamo kahikugang dayon ug kabalaka sa taho nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kini tuhui, bisan gipasikat pa kini sa tagna o sa wali o sa sulat nga kamo gikan kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Oktubre 30, 2022. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mipadayon ngadto sa Jericho ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Zakeo, nga pangulo sa mga kobrador sa buhis, nga naninguha pagtan-aw kung kinsa siya. Apan mubo si Zakeo ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikomoro aron makakita siya kang Jesus nga moagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Zakeo, "Kanaog dayon Zakeo kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Mikanaog si Zakeo pagdali ug sa dakong kahinangop midawat kang Jesus. Apan ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala. Og mitindog si Zakeo ug miingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabos, ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian kog siyag upat kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan ni ining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham. Kay mianhi ang anak sa tao aron pagpangita sa pagluwas sa nawala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.